gabi kutkod, baliktad ang oras, lawas naglisod, nagyud og sabon. Online worker sa kagabion, paningkamot para sa pamilya, para sa kaugmaon. Kada sentimo akong paningkamutan, apan ang buhis pirmi na lang kuhaon sa gobyerno karon. Sweldo kamay, responsibilidad daghan, bayranan eskwela, pagkaon sa panimalay, tanan naapay mga gusto, hinay-hinay paliton. Human sa buhis halos wala na ibilin, sus Ginoo ko. Dili arte, dili tapulan, kaming gabi nagtrabaho para lang makabangon ang kinabuhi namo tanan. Online worker sa kagabion, dugo ug singot, bayad sa connection, kada oras among gihalad, bisan ang gobyerno gusto pirmi na ay bahin sa among hinabuan. Dili mi mga wat, dili mi mang limbong trabaho, limpyo bisan kapoy na ang mata, unta makitan ang among kahimtangan, kay buhis dako, serbisyo gamay ra gyud kaayo, kasakit sa kasing-kasing namo tanan. Online worker sa kagabion, matulog sa adlaw, magmata sa misyon, para sa pamilya, para sa damgo, bisan unsa kabugat ang buhis, padayon gihapon mi, kay kinahanglan maog yun ni ang among buhaton. Kung mahayag na ang adlaw, ako na mo piyong naglaom